nung nga tamanan ay nga tati si daanan. Nakon bakit? Ang bahay, tarupam, kasi nga may drawing. Mariribukan na garud lakay. Mariribukan ka? Yun lang kay nun yaman ti si daan no rabis bayong pati pang kusina. Ay na po bakit? Ay niya, mariribukan ka itata. Maproblemaan ka itata bakit? Ampay, awang kwarta man. Ay na po bakit? Day tati kong kunak kanyam. Kasla sino kan tumot nga pabida. Ay naapaw, kasla ka lang Santa Claus bakit? Hindi Paskwa. Kendi baro nga tawin. Ay naapaw, waras ditoy, waras ti kwarta dita. Ay naapaw, anya ka, politika? Ang bayad na flood control mo bakit? Ay na, day tati kong kunak kanyam bakit? Pabongga ka nga pabongga. Hindi Paskwakin baro nga tawin bakit? Nakitam, nagijay sa ganam. Nakaad-ado bakit? Anya ngay, nabangbang lison mo lang. Napirpirdi mo lang bakit? O di sayang lang. Ay naapaw. Tay tati kong kunak kanyam. Ay, nagpabupabongga ka, nagpabipabida ka. O di tatanya, mariribukan ka. Tawanan ti kwartam. Ay nakaan anusam bakit? Anusam timangan nga awan si Dana. Ay,